Upat ang samdan dihang gipabuthan sa mga wala mailing mga individual ang panagtapok kung asa kauban si Partido Lakas ng Masa Presidential Candidate Calyodi de Guzman ug mga kauban nga lumad sa Barangay Butong, Quezon, Bukidnon karong hapon lang. Nagpahigayon matugpa ug malinaw nga pagreclaim sa yuta ang tribo sa Manobo, Pulangiyon sa Barangay Butong sa Quezon, Bukidnon dihang kalit milanog ang mga buto sa armas. Uban sa grupo si Presidential Candidate Calyodi de Guzman. Duna sa mga bata, babay ug mga tigulang sa grupo. Naka-live pa sa Facebook ang senatorial candidate nga si David D. Angelo kung asa madungog ang mga buto ug dali silang mihawa sa lugar. Makita nga dunay mga nasamdan sa grupo, apil niini ang mga organizer ug leaders sa mga lumad. Sumala pa, upat ang nasamdan ug daling gidala sa ospital. Wala ra sab maunsa si Calyodi atol sa hitabo. Gireklamo sa tribo ang land grabbing sa ilang ancestral land. Ganito katindi ang panggigipit sa mamamayan, sa mga katutubo, lalo na kung nangyayari ito dito. Nangyayari din po ito sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas na may mga katutubo. Nakakalungkot mga kaibigan yung ginawa nila dito. Hindi po ito makatarungan. Kung magpapatuloy yung ganitong uri ng gobyerno, ano aasahan? Ano ang asahan natin kinabukasan? Sino pa sasandigan ng mga katutubo natin? Wala na.